Hello guys! Magawa ako ng cucumber salad. Tudluan ko kamo kung saan pag gamaog cucumber salad na yummy. And very simple. All you have to do, ang gagawin mo lang, imong buhaton is cut this side. Kaya, 我喜欢吃这个小黄瓜，是啊，小黄瓜好吃。Then, this one, kasi ako lang kakain at saka asawa ko, so dalawa lang sa siyawang ko gagamitin ko. 我看两个小黄可以. Now, all you have to do is like this. I-pillar ni mo siya kung ano mo sa taas. Dandahan na mag-pillar kasi basig ma-pillar ako ang kamot. Diyos ko. Ana, tapos, anaon siya ni mo, i-pillar ni mo. Imo siyang kuwag jutay. Kuwag siya mo. Siya og jutay. Parang siya sa masarap siya asking. Kahit dili mo rin. Ay, ginuo ko. Magputol akong kamot. In Jesus name. Huwag naman tao. Mahadlok ko. Di, mura dyan kitawag og cooking sa dili kabalong mo cooking. Oh, limpyo na siya. Tapos, agay, Lord. Munti ka na maadlip akong kamot, Ginoo. Lord, ana, ipilar ni mo siya, ana. Ipilar ni mo. Mura siya, ipilar ni mo siya, ana. Ganun. Yan, kan. Pero siya ni, ho. Yan. Ay, yan, tinunas na aslay na. 1A, tabang, mga silingan. Pilar ni mo siya hinani. Kapag kaon ni mo siya, pareha siya og para siya og sabay nga tawag ani pansit. Na pilar ni mo siya slice nga pilar na kaysi sa malami siya lain siya pagka aray Lord, Diyos ko Lord. Agad. Ana, ipilar ni mo siya inana. Enjoying cooking. Nga di ka kabalo mo cooking, ingon ana dyan na. Di ka kabalo mo trabaho pang kusina, ingon ana pa. Pareha na ako, di ko kabalo anang mo cooking. So tudloan ta mo na slice inyo ra nang anaon siya na sliceon na cucumber. Aray, di sliceon ipilir para piliron na aray ko dandahan sa kamot. Basig maapil. Maapil pilang yung kamot, mapil o ginagmay na ganun mo siya na tapos na ganun siya o na siya gaway gagiwing-giwing ako gagiwing-giwing naman ako na siyang anaon slice na lang siya jutay di ko ganahan gamit og tataran kaysa mukan ko maghugas. I hate nga maghugas ko, di ko like maghugas, so tinapulan nga paggawa og salad, magawa og kuga na. Tapos kari na po usa, ako na po siyang ipilir ako siyang kuwaon ba? Di po ta kabalong mo sa ang pagsulti. Ako kuwaon ning taas kay. Oh, kani ana. Parang kung dili nimo siya, wag mo na siya lami. Kung atong kanon o siya lami. So ako siyang i-remove nimo na siyang gahi-gahi. Ana, tapos ipilar nimo siya. Pilar. Slice nimo na og kani mo siya gamiton para kani siya inani gamiton. Parang pag slice nimo matag-ason, mura siya og pansit. Aray ko naka. Manjud ko kabalugod tawon mo trabaho sa kusina pero kakuan ra jud ko ga practice ug maning kamot jud ko kay pangitaan ko sa kumbana asa na iyahang salad pag mukaon siya mangita og salad so nagkinahanglan ko magawa og salad niya kay mukaon siya og salad so magawa ko og salad so ano siya akong resulta sa salad ay koy palanta ninyo ha. Parantan ako ninyo akong salad. Yan. Tansa ha. Yan guys ha. Lantaw sa mga taong di kabalong mo gama sama na ako. Tawon. Di ko kabalong mo trabaho. Unin ni siya resulta sa ako ang salad. I will show you guys. Oh.
Mao ni siya, Diyos Ginoo ko, Lord. Mao ni siya hitsura. Mao ni siya hitsura, tanawa. Na siya, inana na siya ang pag-style.